Katong mga ganahan o kaon ani mo sa merkato. Dahan kay mga kananan dre napay sa likod. So mandi kaon. So na mga Korean food dire, na po mga sinugba, na po mga shake. So suway ninyo dre. So atong tilawan ang ilahang tteokbokki. Okay, sulit ka. Napod sila ay pork belly nga 130 lang. Sulit na kayo. Ato na ning tilawan ron. Lamig ilang lasa. So katong mga ganahan, mga on, yan labi na barkada mo. May nasa kong likod. Unlimited na chicken, rice, drinks. So sulit kayo.